Ang kaso sa dengue sa probinsya sa Cebu karong tuiga, bisaka og pila ka pilo ikumpara niya tong 2018. Base sa talaan, sa tuig 2018 miabot sa 5,363 ang natakbuyan sa makamatay nga sakit. Samtang sa unang 2 ka buwan sa 2019 miabot na kini sa 2,172. Taliwasan nagsakang kaso sa dengue, bidubli usab ang mga lakang sa kagamhanan aron mapakga ang pagkatap sa makalilisa nga kagaw nga gikan sa lamok. Gawas sa misting o ang pagpaso sa tugkaran, biarangkada na usab ang larviciding operation sa matag barangay sa Bagatan o gamihan ng Cebu. Subsub-usab ang mga lakang pagkisusis ka barangayan, gigipahigayon sa mga kawani sa nagkadayang health agencies aron dali rang matutulan ang gigikanan sa maong sakit. Sa kasamtangan, nabatasan na usab sa halos tanang barangay ang pagtuman sa 4 o'clock habit aron hiniusang malimpyo ang dapit din mangitlog ang lamok nga may daang dengue. Gawas sa pagpakatap sa mga importanteng detalye mahitungod sa sintomas sa dengue, gibansay na usab ang mga estudyante sa elementarya sa paghimo og UV trap, pinagis pagtinabangay tali sa Kapitolyo o sa Department of Education kun DepEd. Ang Kapitolyo, hugot ka mi-awhag sa LGUs ug sa publiko sa kinatibuk-an nga batasanon kanunay ang paglimpyo sa palibot aron kalikayan ang makamatay nga dengue. Kung limpyo ang tugkaran, hingpit ang kaluwasan.